Nadakpan na sa mga pulis sa Tagum City ang suspect nga mipusil-patay sa 26 anyos nga dalaga sulod mismo sa iyang apartment sa barangay Madaom, Tagum City sa Davao del Norte kaganihang kaadlawon Miyerkules, Hulyo 16, 2025. Giila ang biktima nga si Shane Angko Gilnyagarin. Pasado alauna karong hapon nasikop sa hot pursuit operation sa mga pulis sa usa ka inn sa barangay San Pedro, Tagum City ang suspect nga giila sa mga pulis nga si Jujit Masungab Gloria, 49 anyos, residente sa barangay Apocon, Tagum City, nga giingong karelasyon sa biktima. Yes, nasa Tagum City, dito nadakpan. Nadakpan siya dito sa nagtuan siya sa inn. May inn dito sa may barangay San Pedro. Nadakpan siya, nagpaluwa pa ang Panabo since nga ang mga magugi plus alana sa tanang station na pati ba yung sakyan na sakyanan. So nakitaan dito. Nakuha gikan sa suspect ang .45 nga pistola nga gituohang maoy gigamit sa krimen. Nakuhaan sab ang suspetsado og tulo ka dagkong sachet sa gituohang shabu nga gibadabana ang 360,000 pesos ang kantidad. Dili siya sa area of responsibility na mo nakuha. Kasi nga gigamit niya sa pagpatay katong caliber 45. Napa and naabot siya yung mga dala nga more or less 50 grams shabu. Then katong sakyan niya sa nag-identify sa mga suspect. Narekober sab sa mga pulis ang kotse nga gisakyan sa suspect sa iyang pagsibat. Kasong murder ang posibleng atbangon sa suspetsado. Selos ang usa sa nakitang motibo sa krimen.